maayong adlaw kanatong tanan guys. For today's video manguha rin kog talong guys. Kay atong lutoon sa atong pamahaw dara guys. Ang atong talong. Tara. Sa tanong kaon guys. Ato nang pukuon guys. Kay tag-as na kaayo. Amor sa atong gunting guys. Tanahan guys. Tadi ari. Hiya nagnisyag ko guys no. Guys, dagko na sila nga tong talong guys. Napa, ari patari na. Ari nagbinugtong guys. Nagbinugtong ang atong talong. Mapito ni siya primero nga bunga guys. Dara. Ato ni siyang kuhaon kay muguwang man sa dagdi nato kuhaon no. Ano guys. Ano ni nakapabor guys, umlanong ta. Kay maano ko. Sama ni oh. Kaon na ta guys. Taas kayo. Ibu tadi ari. Apa cuy gulang-gulang dari guys kan. Siya guys oh. Ubo ra siya pero kuan siya no. Mao ni siya ilahan guys ug ang talong nga gulang na kay dili na siya kuan kanang dugol kani gani yung pungang no. Kuan guys. Amol jud akong gunting oy. Guys, ang atong na-harvest karong buntaga guys. Tara. Tata diri bisig na pay tag-as diri guys. Lah. Itaas kayo guys. Kari. Pero di po may siya lagi ukuan. Nya na lang na siya nato pupuon. Tara guys. Tara. Oh. Guwapa kayo guys. Tara nga tong talong guys. Thank you for watching guys. God bless you all. Please like and share this video guys. Bye bye.